Followers from Batuan Bohol mga idol, na sila gusto i-shout out. Shout out ni Jericho Nabas, patato na dili. Bilang. Shout out ni Tatsuki diha. Patato na Tatsuki. Tatsuki Lagumbay. Dali na. Let's get it na. Shout out sa tanan mga idol, bisan bagyo tato lang yapon ta mga idol. Ato ni sila mga solid followers from Batuan Bohol. Mo ni wala ta maglangay-langay, ato na yung gisugdan dayon. Nya gamit ta atig 3RL ug 9RS nga dago mga idol. Nya duha ka masin atong gigamit para dili na ta magpuli-puli og dago mga idol. Balik-balik ta sa nakakita sa atong tatuhan des miagi. Wala na to matatuoy mga idol kay mga bata pa sila mga idol. Ilal na lang gikwarta mga idol. Nya ato silang gipangutana og nakapalo ba sila nya. Pagtanaw na to kay nakapalo man, matik na. Mao nga kamo nga wa pa nakapalo unsa pa may inyong gihuwat? Matik na. Shout out nga wala to matiwas og shout out des miagi. Shout out ko ni Perla Adlawon Silvano from Yanaya Bilar Bohol. Shout out ni mo diha dol. Philin taga Kanao, shout out ni mo diha dol. Yung ex Udna, shout out ni mo diha dol. John Bert Casiris Purinas, shout out ni mo diha idol. Sa tong amigo from Corilla Bohol, Sam Ubahib, shout out ni mo diha dol. Shout out ni mo diha Rads na tabunan jud imong apelyido, shout out ni mo diha. Ricky Ranay, shout out ni mo diha idol. Edison Clerigo from Liko-Liko, Sevilla Bohol, shout out sa tanang taga Liko-Liko diha sa Bohol. Cecil Salingay, shout out idol. Ginaida Uyamot, shout out. Ana Lagumbay Nasayaw, shout out ni mo diha idol. Ug ang uban na wana to ma-shout out sa sunod na pod. Daghang salamat. God bless yon yung tanan mga idol.